Panultiho 19. Mas maayo pa ang kabus apan dili limbungan kaysa taong buang-buang o bakakon. Dili maayo ang kadasig nga dili ubanan o kahibalo. Ang pagdali-dali magdala kanimo sa kasamok. May mga tawo nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang kabuang, ug unya basulo nila ang Ginoo. Ang mga dato kanunay nga makakita og bag-ong mga higala, apan ang mga kabus biyaan sa ilang mga higala. Ang mamakak diha sa hukmanan silutan og dili gayud makaikyas. Daghan ang maninguha sa pagpahimuot sa dagkong tawo, ug buot mo angkon nga higala sa tawong nga muhatag og mga kaayuhan. Ang mga igsuon sa taong kabus wala magkinahanglan kaniya, busa wala siya'y mga higala. Bisag unsaon niyag paningkamot dili gayud siya makabaton og higala. Kung nahigugma ka sa imong kaugalingon, pagbaton og kaalam kutob sa imong maabot, unya hinumdumi ang imong nakatunan. O magmalampuson ka, ang mamakak diha sa hukmanan silutan og malaglag gayud siya. Ang mga buang-buang dili angay magpuyo sa kaharuhay, ug ang mga ulipon dili angay nga maoy magmando sa mga agalon. Ang taong maayog panabot makapugong sa iyang kaugalingon. Kung may makasala kaniya, iyang hiyas ang dili pagpanumbaling niini. Ang kasuko sa hari sama sa ngulob sa leon, apan ang iyang kaluoy sama sa yamog sa kapatagan. Ang anak nga buang-buang makadaot sa iyang amahan. Ang usa ka asawa nga nagsigig tagawtaw sama sa tubig nga nagtulo. Ang usa ka tawo makapanunod og balay og salapi gikan sa iyang mga ginikanan, apan ang Ginoo lamang ang makahatag kaniyag buutan nga asawa. Kung magtinapulan ka o magpunay katulog, gutomon ka. Ang nagtuman sa kasuguan nagamping sa iyang kinabuhi, apan ang nagsalikway niini dali rang mamatay. Kung muhatag ka sa mga kabus, sa mara nga nagpahulam ka sa Ginoo, ug mubalos siya kanimo. Pantuna ang imong mga anak samtang batan-on pa sila, ug dali pang musabot. Kay kun dili nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Pasagdi ang taong masukanon nga maoy mag-antos sa sangputan nan sa iyang kasuko. Kay kung imo siyang tabangan sa sunod, anha ra gihapon siya kanimo musangko. Pamati sa tambag o paninguha nga makakaton ka ug mahimo ka nga maalamon. Maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Ikaulaw ang pagkahakog. Mas maayo ang usa ka taong kabus kaysa mga bakakon. Tahura og kahadluki ang Ginoo ug ang imong kinabuhi may katagbawan ug layo sa kakuyaw. May mga tawo nga tapulan kaayo bisan gani sa paghungit sa ilang kaugalingong pagkaon. Siluti ang bugal-bugalon aron nga ang mga tawo nga walay alamag makakaton. Ang tawong maalamon makaton sa dihang siya badlungon. Ang anak nga madaog-daog sa iyang amahan o maghingilin sa iyang inahan, usa ka taong tampalasan og nagdalag kaulawan. Anak, kun ang pagtuon imong undangan sa dili madugay imong malimtan ang imong nahibaluan.
Walay kaangayan kun ang saksi dili magtug-an sa kamatuoran, ang kahiwian mao'y kinaon sa mga taong dautan. Ang mga magbiay-biayon, sigurado gayong silutan, ug ang mga buang-buang, puspusan.